birthday na pud ko. Si Manong Marlon. Igagaw sa akong mother, ha? Suman mo kagaroon ka. Dito na. Unya pa man siguro? Ha? Unya pa. No, ada birthday bata ni kuan. Oh. Bata ni kuan. Dinjen. Kuling ang hapon. Oh, ang mga gwafa. Cute kayang bata. Puti kay buyag no. Pasiray ka mo sa make-up. Oh. Managbumig birthday. Ano sad mi? Pakal. Agpas ba? Ha? Sige na. Pero ako chitsam. So, Alang ako mag-at. yan na. Oh. Eh, mga gwapa. Bambam na pod. Pakals, mga na pod. Nya, naay kuan, lumpia, naay spaghetti, nya naay puto cheese. Yummy kayo, yummy. Yan naay manok daw halang-halang pa jud oh. Ada lumpia. Tapos pasibaw kaon. Dugang, Yan pagdugan ko ba? dugang nga sarap. Ay, dahil John. Manok halang-halang. Ang sili oh. No. Uy, hawak baboy. Hawak baboy. Abugay ang baboy kima. Batandog na ako. Dugay dyan na to. Ay, ay. Ito May pa ay. Di ka pwede na di. Di ka pwede dali. Oh, alay. Ay, tagay na lang ko na di. Ako di. Reka di, kita kan kasi muray ko. Pangilog ang pangilog. Abuya ba? Pasapad ko. Di ka gita di. Diniro ko. Hindi mo balik niya. Sakay. Chicken. Ay, laloy. Ay, ambili. Isa lang ba? Atagi ba? Be. Gaya. Bayo ta karon dia. Dili na ipauli, dili. Di ka magtampuran eh. Pani ana. Turang bata ba? Ay, magtampo dani. Ay, magtampo sa video kay mana. Ah, Diyos ko, Lord. Oh. Adi. Abili. Nay cookie. Ay nag-birthday. Igagan ako si Kankasin. Kapatid ni Kikin. Ito, butang. Butang lah itu.
Ay, butang lang itong... Bapapat! Mao niya nag-birthday. So, Hello guys. Ay lang. Gwapo po. Ay, dalaw. Ako may gagaw mga gwapo. Ay, lagi ka na na. Ay, ikaw sa... Liwat sa mga bantig. Uy, anak! Kumala ko tuwad. Hala na unsa man na dos mo na nabalibag na hinuon. Nados mo ang bata nabalibag na hinuon ng iyang pagkaon. Dos mo ang sa mo anak. Nga anugon gito yang kuan nga. Hindi Kurot. Nagkun sa kay giyon ipatampo ni ana. Nga na po yung biko. Mga gwapa. Bangko daw sa kusina ka sa kusina sa lamita pang taas baga pang muduyuron ba ko sa bangko. Ayaw na. Kato bangko taas ba ti mo ning kurang pagkaon lahat. Hey guys. Shout out po kung nasidiran ako. Nara ko dani. Dili sa what? Kung kita kuno'y ganahan yan, nara siya din sa kuan, Sindangan, Talisayan, Misamis, Oriental. Amen. Inapagawan ko ni Tuto. Toto Emilin. Dala ng diro. Kalha. Kang, chukubam na kang. Kang. Ingon sa Chukubam bata, na. Chukubam. Uy, ko na. Si Auntie, mao ni siya ang mama ni Kikin. Bibi? Nara, Bibi. Oh, nara, oh. Hello, tanawa ang bata, oh. Mm. Ayun yung kagtanaw siya nila. Kagtanaw guys. Anak po din siya sa akong igagaw. Arang puti kay na bata buyag. Yan si Kikin, di ara. Ang bata gagtanaw, ginang bata kabalo siya. Una-una sa bata ala. Kabalo ang bata agkuan. Kayo, uy. No?